Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo nagapanghinaot nga nagapagpalawon na kamustagstagsa niyong mga likuranan. Uban usab sinatagstagsa ka mga reducit aron sa ingon niana mo ini magamit sa pagpamati ning higino karon sa pagtuon sa mga maturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagbasahon kada dili aron sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon yung patulihungan ni Sibian sa Power Radio, magsugod kita sa alas 7 sa gabi mulong tadangton sa alas 8 sa kagabion. O sa Radio Ultra mabati matag Domingo magsugod sa alas 10 mulong tadangton sa alas 11 sa kabuntagon o sa RPN Teleradio mabati usab ang programa ug masaksihan. Magsugod alas 12 mulong tadangton sa launa o sa kahaponon alas 5 hangtod alas 6 sa sayong kagabion. Og dinhi sa Mindanao og dito sa Visayas area do na nakitay 22 ka mga radio station. Dila na ko isgutan ang tanan nga mga radio station tungod kay importante ang mga oras nga mga minuto nga atong i-google sa mga pagtubag sa isyu nining nakig-atbang kanamo sa doktrina. Og gino karon ikauban pa nato uban pa nga mga ministro. Sa gihapon mga igsoon karon makig-uban kaninyo Evangelista Brother Hernaldo VP akong mainiton nga mga pagpangmusta sa tanan nga mga nagpaminaw karon kutob sa maabot sa gikusgon ni atong istasyon 97.9 Power Radio FM ug usab sa tanan nga mga igsoon nga ana karon sa PBCM compound walay puas ang inyong pagsuporta. Salamat mga igsoon. Hinaot nga kamo karon ang tagsatagsa kaninyo uban sa Kapiskay, tagsatagsa Kapiskay sa Panglawas og sa inyong pamilya usab og sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio og sa iyang kapikas Madam Gaga maayong gabi mayong pagpaminaw og sa tanan nga mga nagusunod usab sa via Facebook og sa YouTube. Mga igsoon, salamat sa inyong pagsuporta og usab sa dili pa syempre mga sponsor diin tungod sa inyong mga pagtabang sa inyong pagsuporta kanunay kami nga ania tungod ninyo na amin nining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi og aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa duha pa ka mga igsoon magpaila. O kumusta kaninyo mga kagilaan o kikisunan kinisab si Brady Rumira Makamos katambayayong no sab karon sa pagatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat sa tawo ngadto sa kaluwasan. O aron magpaila pa karon ang isa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga iglaano mga kigsunan kininyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga moy usa nga makiguban nining takna aron sa pagpadayon mga kigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo. Nining higayon na karon ang atong pagisgutan ang kabahin may tungod sa pagtubag sa isyu ni Mitchell Bindilio tungod kay sa atong gikaingon kung kanus-a siya magsigi siya hisgot sa PBCM iya gyapong ikarga sa iyang programa kanunay sab nato nga tubagon ang iyang mga isyu o dili kana kalikayan tungod kay sa una pang kapanahonan daan pa sa wala pang atong panahon karon do nanay gitagna na gyudaan nga mga kasaysayan nga mga nahitabo o nasaksihan na sa unang kapanahonan nga maibalik gyapon ining atong kapanahonan karon. Sa balaang kasulatan na abagid Brad Rome kung atong sesyon ang nakasulat sa Biblia. Doon na gyud kana Brad Macarayo ato lang pagbasahon kining nakasulat sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1 bersikulo 9 nagingon dinhi. Ang namaw kaniadto mamaw man ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Ato nang gigamit tungod kay kun doon na may ang nahitabo karon mahitabo ugma
ang namao kaniadto mamauugma ug ang nahimaw kaniadto paghimo ug walay butang nga bago ilan sa adlaw. History merely repeats itself. Busa kung maghisgot ta og sa pagtuo, doon na nagyo daan pa sa unang kapanahonan. Panahon pas mga apostoles sa atong Ginoong Kristo doon na nay binugno ay tali sa pagtuo. Kay doon na magid poy mga nagbatos pagtuo nga makig atbang gyud pod. Mao na nga mahitabong binugno ay tali sa pagtuo na abag yun na sa Biblia kung atong sosyon sa balang kasulatan Brad Hernan. Brad Macarayo, unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12 nga ato pagabasahon. Apan ikaw, o tao sa Dios, pahilayo nining tanan paning kamuti ang pagkamatarong pagka-Dios nun. Pagto paghigugma, pagka may nantuson, pagkaagahop 12. Punto pakigbugno diha sa mayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini. Gitawag ikaw nga imong gihimuan sa maong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Doon na gyud ay mga mahitabo nga bugno tali sa pagtuo. Ang tao sa Dios, doon na gyud po di ay mahitabo nga bugno. Ang bugno nga mahitabo tali sa pagtuo. Sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, sa wala pang atong panahon, doon na sila gipahayag o gipadayag nga doon na sila mga hinagiban gihawiran sa pikas kamot og sa tuo. Pero dili literal nga hinagiban nga ilahang gihawiran. Asa ang nakasulat sa Biblia, Brad Jisrael, ato ning kuan ang kasaysayan sa una sa panahon sa mga apostoles nga dili ginato malikayan nga doon nagyoy binugno ay tali sa pagtuo, inawayay sa rason, doon ay binakbakay sa rason. Niya atong basahan Brad Macarayo diri sa nakasulat sa Ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 7 gingon, sa sinultihan nga minatud-on og sa gahom sa Dios pinaagi sa mga hinigiban sa pagkamatarong alang sa kamot nga tuo og sa wala. Busa doon na gyud ay sila gikuptan di ay sa ilang kamot nga wala og tuo nga hinagiban. Pero kanay dili literal nga hinagiban nga ilang gihawiran sa ilang tuo nga kamot og ang ilang wala nga kamot nga dunay gihawiran nga hinagiban tungod kay ang ilang gubat nga giapilan dili gubat nga unodnon o ginamit ang tawhanon nga hinagiban kanang makapasamad ba sa atong pisikal. Unsang prueba Brad Romy nga dili na literal hinagiban ang ilahang gikuptan. Ato lang pagabasahon Brad Macarayo kini nakasulat sa Ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3 paingon sa 5 atong pagabasahon. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas. Kami wala nagpakigbugno, pinasubay sa unod. Kay ang mga hinigiban sa among pagpakibugno, dili man mga hinigiban sa unod, kundili tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga mapahitasong babag og ang tanang nagapitaas ang og ang sa tanang mapitas og babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. O mo kana Busa ang giingon sa nakasulat sa Biblia, ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitas-ong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. O ginabihag namo ang tanang panghuna-huna aron kini masinugtanon kang Kristo. Sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang ila din pakigubat dili di ay kuno pinasubay sa udod. Ang ila di kunong hinagiban, makagagahom kuno to sa paglumpag sa mga kuta. Ang ilang gilumpag, mga katarungan sa mga taong, sa mga pangatarungan o sa mapahitas-ong babag nga nagaalibatok sa kahibalo sa Dios. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ug mato pag ginabihag namo ang tanang panghuna-huna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Sa ila ng pagwali sa panahon sa mga apostoles, sa atong Ginoong Kristo, nilumpagay di ay sa rason dayto sa una. Sa balaang kasulatan, sa ubang translation giunsa na pagsulti kay gibasa sa kaubang ministro Brad Rome, Brad Hernan, ang gibasa ganya ginalumpag ang mga pangatarungan. Sa ubang translation giunsa na. Basahon ta Brad Macarayo sa susamang sitas sa Bibliang Kristohanong katilingban mao kini atong matagad mga igsoon inyong patalinghugan. Bisag nagkinabuhi ko sa ingon dili ko makigbisog alang niini. Ang among hinagiban dili tawhanon apan salamat sa Dios gamhanan alang sa paguba og mga kuta mangguba mig mga katarungan og mapahitas-ong hunahuna nga supak sa kahibalo sa Dios. Among gipugos ang tanang panabot sa pagsunod ni Kristo mao kana Brad Macarayo. Sa ilang panahon di ay sa nagpakigbisog nila sa pagwali sa atong Ginoong Kristo, do na gid ay mga nakigbugno nila. Gubat ginubatay di sa una, nilumpagay sa rason ang gibuhat sa mga apostoles, mangguba mig mga katarungan. Giyon sa pagsulti, mangguba mig
katarungan. Oh, sa ato sa pa. kapitulo 4 Oh. sa bersikulo 10 bersikulo 4. Oh, sa ato pa, mangguba day silag mga katarungan, manglumpag silag mga katarungan. Kini nga sitas, pwedeng gamito ni Bindilyo. Pabor sa iya. Pwede pong di kami pod nining panahon na karon sa mga lumpag lang. Sa mga guba lang rason. Ngano man? Ha? Kini siya nagsige magyunig hisgot sa mga ministros PBCM. Pero kining iyaha manggod bunga sa iyang pagka dili man gud ni siya makontento siya programa ang iya programa ang doktrina lang atimanon munguhit gini siya mukuhit gini siya sa nagkalain-lain pero sa side lang sa amo sa ipabati namo nga nanguhit gini siya unya doon na dahil siya giingon nga mato pa na niya ang amo kuno programa halos mahurot ang oras ang usa ka oras pero iya gamay raman kuno atong paminawan gamay lagi usa po idaghan nimo sa iyong programa usa po iguba nimo sa among mga doktrina sad ha og daghano nimo usa po na pagguba ang among doktrina ha unsa mo pa dahil problema ay, kung gusto kang mapataas hotdo ni mong oras, i-focus sa rason sa mga ministro sa BCM, na nangabahaw ay ang among mga pangutanan ni mo, gini mo tubaga. Gusto kang among ipabati karon o amo ning ipabati karon. Pero ato sang ipabati unsay iyang kinapayas. Niya, paminawan nato. Niya, gamay ra kuno iya mo. Ako sa tagaan o gamay na pagtubag, gamay na siya to. Ang ato na friends sa PBCM, nagko. Kaya ako mo ang oras. Inamang yun pa mga kaigsuunan, kita isista na ako kaigsuunan. Diya na takutob. Ngano? Balikan ta ragod? Balikan ta. Kaya ato ning kuan ba niya? Ako sa tagaan o gamay na pagtubag, gamay na siya to. Ang ato na friends sa PBCM, nagko. Kaya ako mo ang oras. Inamang yun pa mga kaigsuunan, kita isista na ako kaigsuunan. Ang pulitan na. Okay? Ang iya kuno ginagmay ra, ang amo kuno dinagko. Ang amo kunong oras kuno halos buhos kuno namo ang amo kunong pagisgot kuno sa iyaha. Wa may magbuot nimo sa imong programa og imong ibuhos po na ang tanan nimong oras po, ang tanan nimong mga minuto sa usa nimo ka oras nga programa imong ipabati ang amo pong tingog. Ha? Ngano dili ka magkakayang pabati sa among tingog? Gano? Di mo kayang tablahan ang mga ministro sa BBCM. Ha? Na, tanawon tani karon oy. Sus. Kinsa man kunoy nagbuot kuno nimo gamayon ra nimo. Dakoon po nimo way problema na. Ang problema karon magamay pero bugat mo na inindot. Pero makunsar man ang gamay nimo, mo pay gamay pa, wa pay pulos. Ang imong pagisgot res mga ministro sa BBCM kay guba gyapon agi. Naalkansihon ka sa gi buhos ang tanang mga minuto gimong usa ka oras. Aron lang matubag ang imong isyo. Ang amo ay niya. Unsa iyang gisulti? Mato paggamay ra kunog iya. Unya ang amo kuno dako. Halos mahurot ang usa ka oras. Unya unsay gisulti din niya? Siya gid kuno hisgutan. Iya gid kuno tingog ipabati hoy. Nagdepende po da nganong gipabati namo ang imong tingog. Wa namo ipabati ang imong tingog sa among programa ingon nga gibayran sa tanang mga kaigsuonan nga nagsuportar sa programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi aron ipabati ang imong tingog kay giganahan me. Doon ay purpose nga among gipabati ang imong tingog kay doon na may gustong tubagon ug klarohon sa imong gisulti. Unsa ka tinod ang imong gisulti? Ha? Atong paminawan niya. Ipabati sa nato i-plaster nato ni. Dugay na po nga higala igsoon mga dayhan sila no? Kini og diha ra gid kutob wa gini problema. Di gid po namo dadon sa ire. Di gid namo ni ikarga sa among programa ngan wala man namang hilabot. Pero tan-awa pag abot sa unahan. Atong paminawan. Dugay na po nga higala igsoon mga dayhan sila no? Salamat nga dili primero ang akong alam siging gimension sa ilang programa halos mahurot ang ilang oras sa akong alam gahit may permission dako kaya nagbayad butin sa Anong mabalaka man ka? Kabalak ang imo mga sinultian ayaw kabalak ang among gibayad sa radyo. Ha? Kabalak ang imong sinultihan og mga tikalbong ng age sa imong rason. Ha? Ngano? Gusto kang tablahan ang imong gamay rang hisgot kay dili para dako-dako ang ang kabulilasuhan sa imong gisulti? Diya ka na sayop do. Niya, atong padayodan. Mag-advertise lamang karon igsoon pagpila lang usa ka minutos dako na kayo na. Walay problema lagi na. Bisa pag i-advertise pa ka namo.
Kaya gi-advertise na mo, giunsa nimo pagpanulti ang imong sinultihan, giunsa nimo pag-drive ang imong sinultihan. Kung gusto ka mag-advertise sa amo pong tigog, i-advertise sa imong programa. Oh, Tablahi ko na. Ay, mo na among gipaabot. Ya. Pero salamat pa sa mga ministros PBCM. Naaaraman di ay na. Pasalamat dito. Ayaw pagsigig. Wingo kag imo ra tigog ibabati. Ha? Unya gianugnan kasi bayad. Unya, dili na lang go, dili kay ang tingog na lang go ilang ipadungog. Ako na kong picture. Oy, nagdepende na nganong gipakita ang imong picture kay dunay tumong si Reverend ana gipakita dito sa mga programa sa uban nga mga istasyonan. Ha? Nganong nakapakita o nganong gipakita yung picture kay ikaw ba'y nag-una na ato man ni karong i-plastar? Ha? Tan-awon tani karon. Tan-awon tani ato padayunan. I like it. Ganahan ko na. Nga, Ganahan man ikaw, di agado mo ka. Ha? request po na akong kaubal nga mato pa na ikaw man lagi kaya sige anak. Ay kapilaw naman mo ng kauban ni nun kung gusto kay payaw-yaw mo ng kauban ni mo. Parehas mas imong sinultihan nga mga takis PBCM. Imo on ra po nimo natigbasa. Kung gusto ka, ikaw mo ibabasa, siya mo imong lastima. Ha? Pero ko. Yan lang tapo ko nila. Oh, basta di ra takutob. Kung gusto ka Bindilyo nga maapil ang imong kauban nga magbasa diha. Pagsabot mo sunod Domingo kanay padalastima kay paminawon na mo ang iyang rason. Yawat na lang ba nga mahimong lang pasok mong rason ana? Kanang imong rason no tanawa gani pag-abot sa unahan ron. Problema bita. Maproblemahan na gyud kang anong imong hilabtan ang mga ministros PBCM. Pero dili na mo niingon nga kining among gisulti diha kutob. Gusto na mo nga halos ihurot na mo ang among oras sa imong gipanulti. To prove sa among gisulti sa among pakigbisog nga ikaw nang hilabot og ang imong gisulti may klaro. Ha? Una klaro nga pag-istorya pod. Pero klaro ta ba? Na, unsa dayoy ingon niya? Nanampag dayon siya kay nagtuo siya ang iyang pagisgot na mo nga matandog ng amo bang kasing-kasing ba? Ingon dayon siya niya yang gisulti oh. Yang gisulti oh. Magkakatawa ko ani, magkakatawa gi ko ani niya oh. Ingon dayon siya oh. Ang tuba, ikakbay naman ni ato. Ang ato na friend sa PBCM, ko. Ingatan natin po sa ang puso ay naman salamat na nyo. Ano kasi nyo pagkita naman yun? Tuwa na! Sala ko ron na mo, kay nga nung nagdoktrina ko no mag-Espiritu Santo o pike, ang pangutana, ingon dahil sa ingatan ko no ang mga puso ko no na mo, ang pangutana karon nga no, makapatandog na sa among pastila ng imong rason, unya mo ingon kag ingatan, ikaw mag-ingat. Tanawa gani karon, di ba? Pag-abot sa unahan, tanahon ta, iningatay mo na gusto na mo, tanahon ta. Be, tanahon ta gini karon. Unsa iyang gisulti dayon? Ingon dayon siya, doon na dayon siya gisulti dayon dire nga giingon dayon niya nga ipatupad daw ang hulagway kuno sa iyang kauban kuno niya atong paminawan ni kay atong tan-awon ni ang panultian ning tawhana niya atong paminawan. For your information, akong ihawak sa plan ay very special sa akong mga hagalang PBCM. Ang akong naging ng picture na ginagawa na ito pa, ginagawa na every ko rin na akong mga kauban. Dahil mamawag lang doon. Dahil nagkakalipo-lipo na. Ay! Tuwa na, nagkadipo-dipo na kuno mi. Mauna nga halos kuno usay ang kuan kuno iya kuno hulagway nag-isgot na sa ipatupad kuno ang iya pong mga hulagway pug kuno siyang kauban. Unsa naman eh. Ngano sa imong programa dili mo makita sa Facebook? Makita pa ya mo. Kung doon na may gipatapad, kung doon na may gipakita sila ni Reverend sa dito sa programa ni Reverend sa uban nga mga radio station. Sa tinuod nga pagkaistorya doon ay tumong ikaw ba yan nag-una ana? Gusto ka maminaw? Nganong napakita ang imong picture dito sa ubang programa sa PBCM? Gidumala ni Reverend? Ikaw ba yan ang unang nagkuhit? Dito ba yan nagsugod, nagikuhit ni mo? Ang hulagway sa magtutudlo, pagsulob ng Amerikana, basig nakalimot ka na! Amo na ba yang gisugalan ba ang imo ba yang ginawa? Wala ba na nagpasabot, nagipakita kay ganahan me? Doon na lamig i-counter ka, ikaw ba? Kung ikaw may balo mo pakita, kami po makabalo mo pakita? Ha? Atong paminawan. Ha? Atong paminawan. Bunga rabanas pagkuhit nimo. Niya, atong paminawan na.
atong paminawan nga nag-ingon siya si Master daw kuno nag-Amerikana, ikaw baya mo'y nanguhit baya ana? Niyo, paminawan na to. Ikaw ba nag-una na? Ato ka na yan. Yung ba na namin kung wala nilang itukan? Wala ka mo? Di ka pa mga okay, o na ho? Magamit ka ka namin ako. Di ka pa siya ano? Yung bintay na. Unya, unsa man na? Unya, karon mo yung kay mureklamo ka nga ipakita ang imong hulagway. Ikaw mo ay nagpakita una. Kay gusto ka mga atake, kay gusto ka nga mangita ka das Biblia, nga asas Biblia nga ang Espiritu Santo magsulod og Amerikana, mo tong ipakita nimo ang hulagway sa magtutudlo. Unya karon og ipakita ang imo pong hulagway nga ikaw mo'y nagkuwit ana, muriya ka? Ay paklaro ba ya? O gusto ka nga dili ka kuwiton, ayaw pagpanguhit. Na, tan-awa lagi. Na, mo lagi na. Kung di kaya nimo ang uban nimong kaatbang dinhi sa PBCM sangkarang ging ginawa mo. Prangka nga pag-istorya na. Prangka nga pag-istorya na. Oh, napribanas iri. Gidala na mo sa iri. Na, prangka nga pag-istorya na. Asa pa? Ha? Imong giingon gani sa imong programa. Nga matod pa nimo nganong gipa-Amerikana namo ang among magtutudlo. Ultimo gud. Gisulod sa among magtutudlo. Iya nang tikangan mo na iyang kuhiton. Ngano? Dunay mga daghang tubagonon nga among gipangbilin nga mga pangutana, dili nimo tubagon. Nganong moabot ka og sinina? Ha? Nganong niabot ka sa pagsulob? Ikaw ba'y nanguhit ba yan ni una? Tapos ato miaging Domingo nanguhit ka? Ha? Niya, paminawan ta. Oh, niyo. Masaragot. Dayan, malapit na natin mga personal, may pwedeng suko kay ato ko nang ipasipalahan ang ilang Diyos. Okay. Ang sugo sa Diyos, Nya, atong paminawan, atong iplastar sa. Nya. Kay giingon niya nganong gipa-Amerikana daw kuno namo ang amo kunong magtutudlo. Ha? Nya, atong tan-aw ni kay para nga mo kuan ba? Ha? Para nga makita nato ang rason sa pa ha. Tay ato bang niya, paminawan nato. Now? ang matuod ng Espiritu sa Biblia, inyong laugayon na inyong ikuan na muna inyo ha. Yang mangangkot para kung kami katumanon, katumanan ako. Ato pa sa kulalawa mo kuya, eh? Do, klarong pagka-istorya do kini. Ngano, ikaw, sa imong kaugalingon, makaprove ka hangtod karon? Kung sugalan ka namo hangtod sa imong pinangitaan, sa imong pinaninglan diya sa Biblia. Kung counteron ka namo, unsaon niyo pagpamatuod, problema ka, unsaon niyo pagpamatuod nga ikaw tinuod nga sinugo ni Kristo ug kana man imo litra por litra bisan pasulob ibabasa nimo. Kay pangitaan ka namo lagi, giingnan bitaw ka, basas Biblia kay genuine man ka nga pastor, mabasa na ba nga nas Biblia genuine nga magwawali ni Kristo, Pastor Bendilio naa na ba? Nabasa nimo wala? Pagklaro ba? Mo lagi ni harap-harapan lagi, tikalbong agi lagi sa rason lagi na. Ha? Na? Padayunan ta. Kay gusto man ka dahnig. Gusto man winaswasay sa ere. So, atong Ang sigaton matuod ng ginawa. Espiritu sa Biblia, inyong laugayon na inyong ikuan na muna inyo ha. Yang mangangkot para kung kami katumanon, katumanan ako. Ato pa sa kulalawa mo kuya, eh? Yubit na ina, oh. Yubit na nga. Basta ko nabi ko nga. Dahil, ang ganihan matupon nila, paano inyo kung pagkitawag pa ng Bindilyo? Na, wamas Biblia ng Amerikana. Ano bang inyong ibar? Ano bang inyong ibar Amerikana? Kanawa mo na gusto dahil niya nga isgutan na doon sa ere nga ipakita niya mo magtutudlo lagway nga nagsulog Amerikana kaya pangitaon nga nung gipasulob ng Amerikana na abas Biblia. Unya karon di mabasa. Konklusyon din piki lagi na. Ang pangutana karon ikaw nag-ingon man ka nga genuine ka ipabati na mo na pag-abot sa unahan. Nakabasa na ka hangtod karon. Nganong wa nimo nabasa? Nga nag-ingon na among pangutana asa mabasa sa Biblia nga Pastor Bendilio genuine nga pastor sa SDA na? Ay pagklaro pa Biblia ba yung imong gipaningil na mo? Unya gusto kay mabasa kay dili na ikaw nabasa. Adios. Pagklaro lagi ba? Pitok-pitok ra ba na yung matag makakita na kas programa na mo? Na. Ya, padayon na ana pa niya pag yun. Ni pag yun. Ha? Unsa pag iyang gisulti? Ha. Gitandog ni Bendilio. Unsa man ang Amerikana sa among tutudlo. Ano man? Ato paminawan gini.
Ganahan yun mi ani. Kini karong makig kini laging iya laging gihimo lagi dinhi lagi ni masangkaran yaw. Alang sa misyonary mga di pagkanaog ngadto sa tanan nga mga misyonaryo o misyonarya. O mga miyembro, dili lang mo tayo kanisa. Fine. Yaman, nakakorona na po ha. Wala po nila, nakakorona. No, ne. Di naman hilabta Amerikana to as corona. Tanawa mo ne giingon lagi. Nagdepende kung ang among programa halos mahurot sa iyahang pagisgot na mo kay doon na may gustong ipabati ngayang gisulti. Dili may magbutbut istorya, magbutbut istorya ba? Kay doon na mo kapin, doon na mo kulang. Munang diya na mo ipabati ang iyang mga gisulti, diya na mo siya labhan sa iyang gisulti. Nakasabot ka, Bindilyo? Ayang pitok-pitok, doko ra ba na yung ka? Muduko-duko ra ba ka, pitok-pitok? Ay, pagling-uling lagi sa ulo lagi. Umulantaw ka na sa programa na mo. Diya, atong padayunan. Atong, Alang sa misyonary mga di pagkanaog ngadto sa tanan nga mga misyonaryo o misyonarya. O mga miyembro, dili lang mo tayo kanisa. Fine. Yaman, nakakorona na po ha. Wala po nila, nakakorona na po nila. Nakakorona. Kaya na may virus. Nakakorona. Tanawon tanang iyang kauban na kay niingog virus. Tanawon tanay kisay virus karon. Tanawon tani ron. Mugawas wag gini kanang kauban o piti laging agi lagi ana ron. Tanawan lagi ni karon iyang gisulti. Timan-ing punto kamo nga naglantaw sa among programang naminaw. Piti lagi ni niingon siya na corona na virus. Tanawon tani karon. Tanawon tani pag-abot sa unahan. Piti ang agi lagi ani. Ato na iplastar. Kung gusto lagi ka, Bindilyo, nga ikaw lagi unta, maone. Kung gusto kang gamay ra ang among ipabati sa among programa, sa imong gipanulte, gamaya imong gisulte, na kay daghan naman ni nagtigom naman Kaysa da uban nimo mga programa, kada Domingo maghisgot mga, nya tigomon man muna, di ra ba namo kay ang imo ra bang gisulti usara, amo nang padaghanon ang imong gisulti. Ang pagtubag namo. Nya, napribahan na mohingon gani ka. Mohingon gani ka nga ngano ang amo halos mahurot imo gamay ra. Klaro ha ba? Nganong gasigi man po kaghisgot pila na ka mga isyu nimo sa PBCM. Gihilabtan nimong sinina sa Amerikana sa magtutudlo. Gihilabtan nimo pag sulob sa corona. Nya pag abot na karon dito do na po kay gikuan to. Mo ni ana ang imong gipang sulti. Ang pangutana, mo nang mo kalas og pila ka minuto hangtod mahurot ang sa kaoras. Sa among pagtubag, ingon ana o tanawa. Amo nang giklaro ba kay ang naglantaw sa imong programa sa Facebook og sa radio station og asa mang programa nimo gi-hook up na og asa ka nagtagaw-taw diha nga laing planeta nga radio station sa tinuod nga pagkaistorya kinira para maklarohan ang mga nagsunod og naglantaw sa imo og sa mua. Nagi-compare nila unsa di ay ning atong inawayay og binakbakay sa ire sa mga katarungan. Ingon ana ra, mo na giigon nga mo lagi nagingon sa Biblia, do na gibuhat sa tao nga yang gibuhat mo balik ra pud siyang kagaling ulo. Nabas Biblia, Brad Rumi? Doon na gyud kana Brad Makarayo. Ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Abias sa iyang kapitulo 1, bersikulo 15 nagingon dinhi. Kayang adlaw ni Jehova haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini. Ang imong gibuhat magabalik sa imong kagaling ulo. Busa na gyud ay na. Maingon siya. Ngano kunong itapad kuno nato kuno ipakita kuno nato ang iya kunong hulagway. Ikaw mo'y naguna. Gi-counter lang namo nga mao ni nang hilabot sa among magtutudlo, mo ni nanguhit. Kay gipakita pa nimo, gipakita po nang imong hulagway po sa programa namo. Bisa pag dili gipakita na nimo ayaw sulod ngadto sa radio station nga makita ka sa Facebook. O gusto ka nga dili makita imong hulagway, mo na gi-display. Adios. Pagklaro baya dia do. Matag programa nato nga natas Facebook makita na atong hulagway dia pirmi kanang mo react man ka. Kanang mo react ka? Ay pagklaro ba? O gusto po ka, ayaw ipakita ang hulagway sa magtutudlo, gusto ka nga dili ka mabaslan. Nya. Unya sa imong gisulti. Nya. Pagklaro ba, mo na giingon lagi sa balaang kasulatan, nga doon na lagi gibuhat sa tao. Nga mobalik ra po niya. Sige basa ni Brad Rumi kanya. Doon na po'y tao nga. Doon na gani tao gani nga bisan sa iyang kaugling dagway manamin siya pagtalikod niya kalimot sa unsang dagwaya dia.
Unsa na kang sinultihan? Nabas Biblia na, Brad Jisrael? Na niya itong basahon diri sa nakasulat sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 23 lapos tangadto sa 24 gingon. Kay kun adunay tao nga igo rang maminaw sa pulong ug dili motuman ini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatao. Kay siya magasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha mahikalimot unsang pagkadagwaya siya. Doon ay tao nga naglantaw, nagsudong sa samin. Unsa iyang dagway, pero pagtalikod niya, wa na siya makatubang sa amin. Makalimot sa man kung dagway, ha? Mao gyapon. Natingala siya nganong ipakita ang iyang ulagway. Ha? Giplas dito sa programa ni Riveren, dito sa Pikas nga radio station sa RPN. Apangutan na karon, muriak siya. Ikaw ba'y nag-una ba nagpakita ba sa ulagway sa among tutudlo? Ha? Na, unya muriak pa ka? Balos ra ba na do? Unya mo na ba ang magpakita po na ang purpose? Ha? Ang purpose ana, kay ikaw mo ay nanguhit, ikaw mo nang hilabot. Yun na naman ang sistema. Ha? Na, niya mo lagi na, ang imong gibuhat, gusto gani ka nga hilig, ay buhata. Mo lagi na igiingon lagi. Ang mahalangan katurag yung nagsili. Alang-alang ka to, mahalangan ka to wa magsili. Katurag yung nagsili. Kay gipusa di mong sili. Ha? Mahalangan yung ka. Nana ka sistema. Na ha? Na, tanahon tani karon nas Biblia ka dunay taho nga may ra musulti pero di gyud mabuhat pero naa bas Biblia na Brad Hernan. Na Brad Makarayo, Mateo Kapitulo 23 versikulo 3 ang atong pagabasahon. Busa buhata og bantay ninyo ang tanan nga ilang kinaingon kaninyo apan ayaw ninyo pagbuhata ang ilang kinabuhat kay sila maayo rang musulti apan dili mo buhat. Oh na dunay taho maayo ra maningil ba. Maayo ra musulti ka mo di ana gipakita ko no yung hulagway programa tigog ipabati ko no namo halos maurot ang oras society iya kuno hulagway. Ikaw ba'y nag-una, ana? Parehas ra guna, nganong gipabati na mo imong tingog? Kay ikaw ba'y nagsipang hilabot? Kung kamay mo tubag, among ipabati ang imong mga gisulti nga pagprueba nga mao gid gisulti nimo. Diya day namo gipasukan ang among pagtubag. Ingon ana nga sistema. Pero mao lagi na. Ang yari ng buhaton, pasalamat ko sa mga ministros PBCM. Kuyaw, kuyaw, pasalamatan nga ang iyang gisulti wa magkadimao. Gusto ka mamati? Asa dapita? Hay do, paglaro ba? Unsa imong gisulti, genuine ra ba ka do? Genuine ra ba ka? Ikaw ray nagsulti ana? Atong paminawan. Paminawan ta. Niya yang gisulti oh. Ang akong dagway tapat siya master. Nagpasilpi man kung nagduha God. Nagpasilpi man doha. Mananin niyo makita mga kaigsuonan nga murag mas powerful pa ko silang master. Mas powerful pa kuno siya kumparar kuno master kuno. Tan-aw taning pagka-powerful libo karon do. Sokdo namo ning pagka-powerful libo. Tan-aw tagyod ni asa kutob ang pagka-powerful mo. Tan-aw taniya. Klaro ha, paglaro lang kay klaro-klarohon nato ni. Atong ipabati, ato tong padayunan kay para malingaw ka ba? Malingaw pud mes pagtubag. Malingaw pud ang nagsunod sa atong programa. Nya. Atong balikan, nya. Ang akong dagway tapat siya master. Nagpasilpi man kung nagduha God. Nagpasilpi man doha. Mananin niyo makita mga kaigsuonan nga murag mas powerful pa ko silang master. Kaya nakapasilpi man ko silang master. Nindot, timan ang pagka-powerful mo karon ha. Timan Mas ko na po na sila pero sa baka ako na video kasi wa mami masoko daw, nanubag raman me. ito sila. Tara nga maniba mo kasi pagkapasilpi ko. Diba? Pasilpi diha. Ang kanindot, no? Ay ginindutan man ka, unya pag-abot sa unahan pa muangal ka. Na. Ang master, speaking ng Espiritu Santo. Sukuro ba kayo sila? Ara man na higala magkata, friend man kanimo PBC mo dia. Pag-abot yung magtutunog, gilabhan mo. Ay paglaro ba yan do? Paglaro ba? Ayaw ka suko, malipay mo. Kaya di Lagi mi nasoko, nanubag lagi mi. nag-ingon ang Biblia nga ang mag-BIB. Gusto man day ka kag Biblia. Sige, ato ni karon lang taon, ato sa i-Biblia ni karon, ato ipabati mo tingog, ato ra man gusto man ka ka. Mo ni purpose, mo ni among purpose nganong mahurot ang among oras nga ipabati namo kay do na mi gustong tubagon og klarohon sa imong gipanulti. Ningon ka nga matod pa nimo ikaw genuine.
Niya pagyod kay powerful pa ka sa mo magtutudlo. Niya pagyod unsa pagigisulti di mo? Niya atong paminawan. Niya. Papailan akong itumot nga kompetensya sa ilang Dios Espiritu Santo. Wala man na mo ipakita imong hulagway kompetensya na ngano nagtuo mi nimo? Wala mo itapad na yung kompetensya na kay nagtuo mi nimo. Gipatapad na ingon nga gilabhan ka namo sa imong rason. Pagklaro diha. Ha? Minawan ta. Pero, bago ang ilang Dios Espiritu Santo, nakainag ka na. Kana nindot na inana nga mudayo ra pero pag abot sa unahan. Pero ang binuhatan, Ato ana, pagklaro mo. Padayo-dayo ka nga nindot ang gisulo Amerikana. Pero pag abot to moy, lubad ang agi. Mura bitaw ning kugita bitaw nga. Asa sa dapit katungod nga color sa bato o color sa kwan dito? Mo kwan sad, mausab siya ang color. Mo yun. Oh, mo yun sab. Ha? Ya, minawan ta. questionable. No? Yung ganitang questionable igsoon, nga naman, kamura yung nahibalo, o ako, katurang nag-fix na ako doon yung nahibalo, pati questionable kaya ng Espiritu Santo nga. Di harat na kutob. Ang amo ko no magtutudlo ko no. Ha? Questionable. Unya siya, genuine. Tanawon tani siya, powerful. Ang amo magtutudlo, mato pa na niya. Ha? Unsay gisulti niya sa amo magtutudlo, mato pa na niya nga. Why klaro kuno questionable ang binuhatan. Tanawon tani ron. Makig-questionay man ka di ay ka. Tanawon na to ni ron. Kami, ugwa kam. Ma-question sa mga kauban namin, kami question nimo. Ha? Kami question nimo. Huwata. Ayaw lag lingkod. Ayaw palunga ang imong radyo. Ayaw pag ikuha ng Facebook basta mo ka bulantaw ka. Basi kini likaya nimo ni palungon nimo ni. Paminawag yun. Tan-aon ato ni ron. Gusto man ka dai kag questionay. Tan-aon tani kay questionable makas master. Unaha sa imong kaugalingon. Di ba ka questionable? Ha? Tan-aon ato ni. Ang mga nagsunod sa among programa ron. Sila, makainunsa ka nang gipasabot sa mga ministro sa BBCM questionable. O wala siya ma-question siya mga kauban. Ang mga ministro mas BBCM mo question niya. Huwata ninyo. Huwata. Kay among ipabati. Amo ni karong ipabati ang iyang isulti. Ha? Kung kami kauban ni question na mo ni. Ha? Si Bindilyo. Prangka nga pag-istorya na. Ya. Ato sang iplastar. Unsay giingon niya nga siya kuno genuine? Dinhin niya gipaagi nga siya di ay kuno genuine tungod ani. Niya paminawan na to pagka mo ni klarong katawanan. Niya iyang gipanghinambog nga siya genuine tungod ani. Niya Kung namin na genuine siya, kaya sa mga kutita ko genuine. Genuine ko nga magwawali sa Adventist. Diya may nangita nimo. Kay nag-ingon man ka, asa mabasa nga Espiritu Santo magsulob ka Amerikana? Des Biblia. Ug di mabasa, nganong gipasulob ninyo na? Na mabasa Thomas Winyo, imo ba imo nagibabatis mga previous nimo nga mga programa. Una og di mabasa, conclusion ka peke. Karon kay genuine man ka nga magwawali, mo nang gipangitaan ka. Nabasa na bas Biblia nga genuine. Pastor Mitchell Bindilio nabasa nimo wala. Mo na gihuwat na mo. Una nabasa nimo na des Biblia. Gikan sa ini si Suro Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, maghukom ruto na Samuel, unang hari, Rosare, unang Kronikas, Esdras, Nehemias, ikaduang Kronikas, Esdras, Nehemias, Tirho, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaiah, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Onas, Mikas, Namabakok, Soponias, Hagio, Sakarias, Malakias. Nabasa ni mo sa togo na? Sa bagong togon, basa, og nabay Mitchell Bindilio, Pastor Genuine dia. Naba? Gingon, nas Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat, mga taga-Roma, unang Korinto, 2 Korinto, mga taga-Galacia, Efeso, Filipos, Colosas, unang Tesalonica, 2 Tesalonica, unang Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Filemon, Hebreo, Santiago, unang Pedro, 2 Pedro, 1 Juan, 2 Juan, 3 Juan, Judas, Pinadayag. Basaha ko no. Naadya? Basa. Genuine nga pastor nga magwawali Mitchell Bindilio. Mabasa dili. Ayaw isulat sa cover. Basta isulat ni mo sa cover. Ha? Genuine Pastor Mitchell Bindilio. Ha? Kanang mabasa. Na, tanawa, nakabasa ka. Ay pila na nakabuan nga nawa nimo nabasa ha. Nga nawa pa nimo tubaga. Mo nang dadaon ta nimo sa ere, ayaw gamya ang imo programa kay dako kayo kaog tubagonon sa moa. Mo na klaro nga pag-istorya diha. Na tanawa sangkaran. Asa sa dapit nahimo nga pastor na siya nga genuine siya nga pastor sa SD. Akong katapat sa picture, piging ang Espiritu Santo ni Diyos. Tanawa! Katawa siya! Apangutana do! Doon na ba'y katawanan sa imong gisulti?
Karon ang imong gikatawan mismo gikaw galingon mo gikatawan mo. Ngano man di ba ka mahulog nga katawanan? Angay lang nimo na isulti kung diha kas inyong simbahan. Musulti ka nga ikaw genuine ka. Kay gituuhan ka nga ikaw magwawali ka diha sa imong pagtulunan. Pero dadon na gani nimo nas ere. Una pag-abot na ipabati nimo na ron nga ikaw genuine ka. Sorry na lang kay ikaw mo'y mahulog katawanan. Sa imong kauban genuine ka nga pastor. Ikaw rin nagsulti diha sa SDA. Pero dito sa ubang baruganan genuine pa ka? Di ba mo gawas piki ka? Na, tanawa! Kung ari mo kas BBCM, kay kami may imong gipadapatan, ana, mudawat ba mi nga among magtutudlo piki? Mo man gani nag-BBCM kay dili piki sa among pagtuo. Prangka nga pag-istorya na. Ugwa ka maedukar, ana kami edukar nimo. Mugawas kung ikaw gani naa ka sa pagtuo, kanang itanan gituuhan nimo nga nas pagtulon-an nimo tinuod gina, wag ipiki diha. Ang mo, ingon lang mo gamit sa terminong peke, nga dili ka pagkatinuoron, kanang dili magtotoo. Busa, kung imong ingnon, imong katapad, peke, kung dihas imong mga kauban. Pero kung diris PBCM, si Master dili peke para namo, ikaw po'y peke. Niya, usay nakuha nimo na pastilan, pagklaro ba ya? Manggamit gani kagrason, kanang di gabok. Ha? Kanang ligon ba? Yawat na lang nga dili namo maputol-putol ug dili namo magguhay-guhay ang imong rason. Ha? Na, tanawa, sangkaran ka? Tumaga ko na. Nakabasa na ka, Mitchell Bendilio, Pastor Genuine, sa SDN, ha? Nganong wa ka kabasa? Nganong wala nimo daras ere? Kay di man mabasa. Ha? Tanawa, maayo lang ka mga diyaw, no? Ha? Ha? Tanawa. Ug wala ka pa gising-isihis ka at bang nimo kataw-kataw diris BBCM sigurado na kabati gyud ka. Ha, makabati na gyud ka. Ha, masangkaran ka na. Nya, ha? Nya, atong padayonan tani. Nya, ha? Sukdon na mo ang imong pagka-genuine. Ay paningkamuti gyud karon nga ma-genuine gyud ka. Matod pa nimo powerful. Ay sos tan-aw na mo ning pagka-powerful nimo karon. Mato pa nimo si Master questionabling binuhatan. Tanawon tapon ni karon ikaw di ba questionon o questionable. Kung wa maka-question ang kauban mo, kami mo question nimo sa kahanginan. Ha? Atong paminawan. Ha? Nya. Unsa pay gisulti nimo? Nya kay gisulti o. Unsa gisulti nimo? Biblia og mga unsa man? Mga pagpamatuod sa tao gidawat ni Mitchell Bendilio. Niya, paminawa na to ha. Niya, paminawa na to ang gisulti kung sakto ba o tinuod ba ni ang giingon ni Mitchell Bendilio nga nidawat kuno siya sa pagpamatuod sa tao o pagpamatuod sa Dios o pagpamatuod diya sa Biblia. Atong paminawa niya. Oh. Niya na gisultis genuine. Nagbasa ko mga kasaysayan, nagbasa ko bersikulo, kay mo na akong nagipahayag. Nindot, nagbasag kasaysayan, nagbasag mga kapitulong bersikulo, kay mauna ang iyahang gidawat. Na, paminawa na Ano, po. pwede ba di ay na? Pwede. Ay, pwede di ay. O sige ha, kanang pwede di ay ha. Buhata. Buhata ba yan na? Kay paninglan ka na namo. Ug wa ka lagi ma-question lagi si mong kauban, wala lagi ka. Ha? Questionable man ka, kami question nimo. Tanaw na tong makatubag ba ka? Pareho Yung na. Juan 5:9, na pwede ta mo pamatuod sa pagpamutsol mo dawat sa pagpamatuod sa mga tao ato basahon. Ano Juan? O ano Juan 5:9? 5 Ah. sa ingon? Laibe. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao ginadawat nato, ang pagpamatuod nga gikan sa Dios labaw pa niini. Kay ang pagpamatuod sa Dios mao man kini nga siya nakapamatuod na mahito siyang anak. O sa ay, pwede tang mo dawat sa pagpamatuod sa mga tao, munang kasaysayan. Pero mas labaw atong dawaton ang pagpamatuod nga gikan sa Dios. Tanaw na to ha. Okay, diya paghilom na. Unsay gisulti? Ha? Unsay gisulti nimo? Gidawat nimo ang mga pagpamatuod sa tao ug pagpamatuod sa Dios. Ang pagpamatuod sa tao dias makasaysayan. Ang naa sa pagpamatuod sa Dios dias Biblia. Tanaw na to. Sokdo na to. Kinira. Powerful magkani. Sa ato paggamitag yung pagka-powerful nimo karon dias Biblia kay imo ra makigini gituman.
Mato pa na nimo gidawat ra ba gini mo pagpamatuod? Tanaw na to. Nag-ingon mas Pablo Samarais na ko unang Korinto 14:37 ang tanan niyang gisulat gisugo sa Ginoo. Juan 3:13 ang Ginoo mao manas Kristo. Unsay talambagan nga gisulti ni Kristo diha sa balaang kasulatan Brad Israel. Tan-aw na to sa Biblia. Niya itong basahon, Brad Macarayo, diri sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 4, giingon, ayaw ninyo gawiya ang kalawayan o sinultihang binuang o ang mga mahilas nga katistis, mga butang kini nga dili angay, kundi himuan ninyo, hinuon ninyo ang pagpasalamat. Tuana, unsay gisulti? Giingon sa gibasa ni Brad Israel, ayaw ninyo gawiya ang mga sinultihan nga malaway sa nabasa. Karon gitambag man ang Pablo pagpamatuod man na gikan sa Dios kay ang gisulti gisulat ni Pablo sugo man kuno sa Ginoo nga ang Ginoo sa 1:3 si Kristo man na. Karon pangutana unsay gisulti ni Pablo ayaw gawiya ang sinultihang mahilas o binastos o malaway unsay imong gibuhat? Nakatuman ka? Ito, hearing niyo, Charito. Iobal ka dito, mas hearing niyo dito sa abog siya ba? O gusto pa kas pag-check. Onyado! Nidawat kas pagpamatuod ni Pablo wala! Nganong nisulti ka na? Ay, ningong ka, tanawa ra kon pagklaro lagi. Muna gayon namo gibabati namo ang imong tingog kay do na may gustong ipabati nga ang imong sinultihan may klaro. Natanawa, ningong ka gidawat di mo pagpamatuod sa Dios diya sa balaang kasulatan. Nagtambag si Pablo bunga sa pagsugo ni Kristo isulat na ayaw pagsultig malaway nganong naglaway ka. Natanawa, muna klaro nga nagkadipo-dipo. Dili kay kami nagkadipo-dipo. Ikaw ang nagkadipo-dipo. Natanawa, o di nakatuman kas Biblia. May lang ka mo ingog didawat, na pag-abot ang tambag sa Pablo, imong gilapas na, gisupak mo lagi mo na. Ay pagklaro ba? Mo na ginapagklaro lagi. Aron dili pun malabaanan ba, tanawa. Di halos nahurot ang among oras karon, may hurot na mo, i-focus na mo sa ang among oras diya sa pagtubag sa imo karon, tawa karon di nga busisi karon di nga ay nangabati na hinuon ang sinutyan nimo way klaro. Nasa pa? Niya pa? Niingon na po siya, ari na po tas kasaysayan. Kung wala maka-question ang iyang mga kauban, kita mo question ta. Tanaw na to. Nidawat mo kuno siya mga pagpamatuod kuno sa kasaysayan. Tanaw na to ni. Sa kasaysayan nga gisulat ni Mrs. White, tanaw na to ni karon og gidawat man niya. Unsay sulti ni Mrs. White diya sa sulat niya, Brad. Basahon nila, Brad. Hernan. Basahon ta Brad Macarayo kining mga panghitabo sa katapusang panahon nga din ang nagsulat nini sa imong gikaingon ang ilang founder nga si Ellen G. White sa pahina 77 sa maong basahon mao kini ang atong matagad. Akong awhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamatuoran sa paglakaw sa panaghiusa kauban sa ilang kaigsuonan. Ayaw hatagi ang kalibutan sa paghunahuna nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa. Nga dili managsama ang atong pagpanudlo likay ang pagbugal-bugal mao kana ang pagtulunan sa likay ang pagbahin-bahin pagbugal-bugal. Okay. Dirita sa tabo. Busa sa nakasulat. Busa sa nakasulat diri sa gibasa. Ingon dia nga ayaw hatagi ang kalibutan ug panghuna-huna ang kita nagpalabi sa kasigpit. Kita wala managkahiusa. Nga kita wala man nagsama sa atong pagpanudlo likay ang pagbugal-bugal. Dili sila magbugal-bugal. Dili sila magbulag-bulag. Ang giingon sa nakasulat diha nga dili man nagsama ang atong pagpanudlo likay ang pagka-bulag-bulag. Busa wala magkabulag-bulag ang iyahang mga gipanulti. Ang ilang mga wala sila ingon nga nagkabahin-bahin, nagkahiusa sila. Brad Rome, tanaw na to ang gisulti be sa ilang tanaw na to ang gisulti unsay gisulti sa ilahabing kuan be basahon dia tanaw na to gituman ba na ni Mitchell Bindilio tanaw na to be Ato lang pagabasahon kining na sitar na gyapon ni mga sitas Brad Macarayo sa basahon nga mga panghitabo sa katapusang kapanahonan sa pahina 75 pahina 75. Sige, palihog. Ingon ni ang nakasulat. Dili kita mugamit og bastos o makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Palaon kini sila tanan.
Gikan sa matag sinulat pasagdi nga ang pulong sa Dios na ang magaputol. O busa, tanawa, unsay gisulti? Dili nato gamiton ang mga sinultian nga binastos. Ha? Dili kita mo gamit kay palaon kini sa balasahon. Na ang pangutana karon, basahon man eh. Now, Ellen G. White, mga pahitabo sa katapusang kapanahonan, ingong ka ni dawat kas kasaysayan. Gidawat ni mo ni. Nga nagtambag, ganili ta mo gamit sa sinultian nga bastos. Nganong ni gamit ka itong ibabati na mo kaganiya. O niya, di ka questionable? Ay, pagklaro ba? O wala ka ma-question sa kauban ni mo, kami question ni mo, nganong mo gamit man kaanak nga nagtambag man, gipasunod man na sa tanang SD nga dili mo gamit sa malaway nga mga sinultian, labi na kay pastor ka. Natanawa, o wa ka lagi magamitis ka atbang mo sa ere o gikadibate ni mo, dinis BBCM, na-question ka na. Aha, tuwa na. Ha, laeng question, laeng kadipo-dipo. Ha, lagapak ang agi. Ha, niapagyod, unsay gisulti, likayan kuno kaganiha ang pagkabahin-bahin o dili magkabulag-bulag ang pagpanudlo. Tan-aon tani karon. Unsay winalihan niya? Ang giwali ni Mitchell Bendilio, paminawan ta. Unsay iyang giwali, naghatag siyag challenge. Ang challenge niya, kuyaw. Ni-challenge niya, paminawan na to. Unsay challenge niya? Niya. Paminawan na to ning challenge ni Mitchell Bendilio. Niya, atong paminawan na, ato sang iplastaro. Niya. Niya. Tawana! Nag-challenge siya, naghatag siya ini religious program. Ini preacher nga makabasa mo nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta. Mo challenge gani ka, nakapaniguro ka nga si Mrs. White di gid propeta. Dabi karon kay niingo magkakunduna may makabasa, ay iyan ang opinion. Karon kay opinion man kahani do. Opinion baguning gikan sa kasing-kasing nga basahon. Tan-awon ta kuno ni karon kay ingon siya way mabasa. Pero tan-awon ta sa kinabag-an sa SDA. Giila ba si Mrs. White nga dili propeta o propeta nga o manalagna Brad Jisrael? Giila sa mga deceptive mo diya o SDA nga si Ellen G. White usa ka pa manalagna. Og mauho na og gikuha asa di mo gikuha sa basahon nila o dili? Sa basahon nila mismo. Ay na, katong kauban ni Bendilio ganya nga niingon nato gibara natong piti laging rason niingon siya o corona na ay virus. Amao ne. Og pananglitan nga si Mitchell Bendilio nag-ingon siya way babasa nga si Mrs. White propeta o nag-angkon nga propeta o giila nga propeta sa ato pabisag wala mag-angkon basta kay wala ilha Justus Bendilio pero giila ganis kinabag-an sa SDA nga si Mrs. White propeta o manalagna disgrasya gis Mitchell Bendilio mo na klaro katong kauban nimo nga nag-ingon nga ang corona sa gisulod sa mong tutudlo virus mo na giingon lagi pod. Diha sa SDA nasudlan mog virus sa doktrina nga si Mrs. White pag-ila nga siya manalagna o ang bakba ni Mitchell Bendilio mo ay nagapa-virus sa inyong pag-ila ni Mrs. White nga siya propeta. Naabas Biblia be, nabas basahon nimo nga imong giingon Brad Jisrael basig imo ra na. Gikan sa kasing-kasing ni Ellen G. White pasiuna sa pahina 3 gingon. Sa Episo 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagkong gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtudlo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad naghatag og kamatuoran sa uban nga mga gasa usab. Dili ikatingala diay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya kaniadto, ang akong buluhaton naglakip sa usa ka manalagna. Bosa, sa nakasulat sa nakasulat sa ilang basahon unsay giigon nga ang tanan ang kato mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna kay may gasa propeta. Unya pa ingon ka nga way mabasa. Anya mo na giigon questionable? Moy kuyawas pagka-powerful oy. Powerful sa pagkapalpak ang pagpamatud sa doktrina mo na powerful. Powerful sa pagkapalpak. Powerful sa pagka-questionable. Oy, Adventista magkakagapastor ngayon na makamutuo nga si
si Mrs. White. Dunay hiya sa pagpanagna. Okay na kay baton siya sa pagpanagna, propeta. Una nga di man mo ang konon. Nganong mo challenge maka? Mo challenge gani kado ka na klaro ba? Di kay mo hatag kag challenge kay klaro tarawa di tikalbong ang agi. Na, niingon pa ka. Bedungagan ta pa ni. Naaba pod kay nagidawat pa lagi kuno niya kuno Brad Hernan ang mga kasaysayan. Tanaw ko atos mga kasaysayan sa kinabag-an sa ato mga kahigalaan nga SDA. O parehas man ni Mitchell Bendilio nga iyang i-deny ang pagkapropeta ni Mrs. White. Be tanaw na to be. Na Brad Makarayo sa ila lamang gihapong basahon kining lagda sa pagtuon sa Biblia og mga balaang alawiton. Mao kini atong i-focus sa kamera aron maklaro kay ni Bendilio pa relax lang ang atong puso. Kani po ron niya mo ni mo to. Mo ni makigsoon Muna nga mag-ingat po siya sa puso niya ingat karon siya sa Brad puso. Hernan. Karon mo ni ang punto din siya midinay atong ipakita sa atong viewers nga mo ni nga basahon. Niya pagido itapan na to na pagido. Aron makita aron dili bias ba niya ha. Sa pahina sa 61 sa pangutana utso og sa tubag utso og sa pangutana. Friends, Mitchell Bendilio friend. Relax lang ang Kinahanglan puso. relax lang ang puso mo ha. Kaya amo na ni gipabati karon kay questionon ka na namo sa inyong basahon. Yeah. Pangutana utso tubag utso, pangutana 9 tubag 9 mao kini atong matagad. Pangutana, unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus? Tubag dunay sitas gibutang bugna 19 Gs, ang espiritu sa tagna close parenthesis busa ang katapusang iglesia kinahanglang adunay manalagna. Tanawa ha. Sa Sakit na. katapusan ko ng iglesia, dunay manalagna. Unya unsa man katapusang iglesia, unya kinsa man manalagna sa katapusang iglesia Brad Hernan be? O mo ni ang gidinay ni Bendilio. Punto ha. Tubag 9, pangutana 9 mao kini atong matagad. Ang iyas sa pagtagna gipailaba sa mga Adventista del Séptimo Dia. Posag kadiot. Gipaila ba kuno sa mga Adventista? Mao nang gidepensahan ni Mitchell Bendilio. Tanawon tani karon og si Mitchell Bendilio mudawat ba ini? Sige padayon. Tubag. Oo. Si Mrs. E.G. White nga bot pasabot Ellen Goldwhite giila nga nakadawat nining hiyasa Sa pagpanagna. Oo. Ang iyang daghang mga sinulat gigamit ning Bendilio. Pero murag nakalimot. Niya padayon ta nga gibilin niya kanato admitado sila nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna Bendilio. Gibutang ko sa Biblia o sa kailhanan matuod nga manalagna. Pag abot ni Mitchell Bendilio gidawat ko nun ang kasaysayan o pagpamatuod ko no. O sa tao ko no. O niya pagpamatuod sa Biblia. Gidawat ni mo na dola. Tanawa. Muna mo ingon kasi Master Questionable. Agoy, kay mas maayo pa ka kay di ka questionable. Sa imo, sa doktrina pa lang ni mo daan, questionable na ka. Kung kami kauban nimo, kaubang pastor, questionon ka na mo. Nganon di ba ka mo dawat nga kami nagtuo mamay nga si Mrs. White taga-Batog Hiyas magpanagna. Ikaw ray dili paglain og imo. Tanawa, lagapak na. Ha? Niya pa. Niya do. Mo ni klaro no, powerful. Ang amo magtutudlo piki ogoy maora pod ni nakikengkwentro na naway sa piki ang magtutudlo nga sa magwawali pa lang daan ni Master si Bendilio nagkapuliki na sa pagpanagang sa isyo. Muna nakita ng pagka-powerful. Diri pa lang ganis mga ministros PBC mo na magsilbing pagka-powerful mo punggak man laging argumento nimo powerful magkakado. Powerful magkakamo das rason. Ngano man laging bitas-bitas man laging mga katarungan mo. Tanawa may klaro ka? Unya, munay mo ingon kang amaton nimo, gihurot nila ang ilang oras natural. Kay doon na mi gustong ipabati ng imong gisulti way klaro. Asa pa? Basig kulangan ka napamagid ato pila ka minuto. Ato ka ra, tanaw tani. Nya, unsa imong gisulti? Nya, niingon ka nga matod pa nimo. Say, sa kalimot kay ni. Niyaw, wara ba kay klaro? Unsa imong giingon? Niyaw padayon atong paminawan. Atong paminawan unsay giingon niya? Niya kuno. Niyaw, paminawan ta. Mao ni. So, ilan akong ipromote nga kompetensya sa ilang atong paminawan ano? Mo bitaw na nga di sa may dili ko baka ko ng tanang tao o niya nato pa nimo yudyoron mo bitaw na ang nagyud sa masaon Daghan bisa na sa daghan bisa 3-4 wala gayod kinahanglan mami natudon gayod ang Dios bisan pa kun baka ko nagta ng mga tao ingon sa nahisulat. Okay, kayo sa ay ang tanang tao bakakon. Bakakon ikaw sa tarkat ng tao ka kabaw. Tao bakakon ka. Kana po nagtiksa to, tao ka ba?
nga manok ang nag-text. O may auto po siyang tao, baka ako siya. Karon, o sa tambal ni Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay baka ako man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako sa mapunoon na. Ephesians. Ako baka ako ko. Mo na! Siya atong laro! Ingon na siya, ako makakon ko. Ingon na hisgot sa manok kabaw. Napon, karga itong baka. Ingon na yung baka. Pag ingon bindilyo, ako makakon. Ingon na yung baka. Oo nga. Kali kay nahutdan lang tag-oras. Unay bindilyo. Sunod Domingo, mag-abot gyapon ta. Padayon ni ang imong pag-isgot sa BBCM. Kay gusto may, ganahan, gini ana. Ha? Walay lami ang boxing. Walay lami og pananglitan. Walay makigkaatbang. Ha? Ay, una nga, ay, nakikatbang ka mga ministro sa BBCM. Aron man masangkarang ginhawa mo. Busa, wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Rio Sr. Kita pod, mangayog pasensya sa tanan nga mga SDA. Kung doon naman tayo nangabasa nga basahon sa SDA, dili nato na basahon gisamara nato ilang balatian. Gipabati talang na counter dito sa gisulti ni Mitchell Bindilio. Ang ato mga kaigalaan nga SDA, di makalaom sila, nga wala ta manghilabot sa ilang ang mga gipanultira ni Mitchell Bindilio. Kung doon naman tayo kisgutan, gi-question pa nato si Mitchell Bindilio. Ngani gitabangan pag nato sila, gi-question nato si Mitchell Bindilio nganon si Mitchell Bindilio dili muila nga si Mrs. White propeta. Og sa ngalan usab sa atong Executive Vice President, wala naman kitay oras. Sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinasabi niyo sa ibang lista, Brother Hernaldo Pipi. Kinusab si Brother Romirama Camus. Kiniusab si Brother Gistril Macarayo kamimingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina ngayong gabi kanatong tanan.